Usa ka tricycle driver ang midangop sa City Traffic Management System sa Lapu-Lapu City aron ireklamo ang usa ka colorum nga tricycle nga matod niya gikopya ang iyang body number. Matod sa mireklamong tricycle driver niadtung Miyerkules sa udto niya kini nasugatan sa may Barangay Basak. Iya kining gisita apan misutoy pagpadagan. Gikonfirmar sa desk officer sa CTMS Leopoldo Casul nga may record na sa ilang buhatan ang gialarmang tricycle tungod sa ubang mga traffic violations. Kung ugaling madakpan kini pagbalik, matod sa taga CTMS siguradong i-impound ang maong tricycle. Sa mainland Lapu-Lapu, anaa lang sa 3,422 ang adunay franchise. Apan gikatahong may libuan ka mga nagdagan nga mga tricycle na walay mga franchise o ang mga colorum. Para ingani nga kuan, for alarm na. Nya dakpan ni siya. Pangayuan ni mo papilis, ug wala siya kapakita. Dito na kini siya impound.